Sa nasinating pandemya karon, lakip sa mihatag silang serbisyo ang kasundaluhan sa Visayas Command con Viscom isip mga frontliners sa protocol implementation. Ano ang report? Gipasalig sa Visayas Command nga magpadayon ang ilahang pagpanerbisyo nining panahon sa pandemic. Gani ni atong niaging semana lang atol sa filing sa COC may pagkatap ang Viscom ug kasundaluhan sa palibot sa COMELEC aron masiguro ang kahapsay ug luwas ang dapit gikan sa hulga sa duhatang mga tao ug sa pagtakod-takod sa COVID-19. May mga sakop usab silang nagsilbing mga contact tracers, miabag sab sa mga checkpoints ug sa mga vaccination sites. Miabag usab sila sa mga pundok nga miapod-apod ug mga hinabang. Nag-augment sa tag mga tropa sa police station sa syudad para mag-implementar og katong uplan puyo no sa ato ang acting mayor no. And aside from that, naapat tay mga katong ginatawag nato nga humanitarian relief distribution. Samtang nakabot na sa Viscom ang herd immunity kay 99.9% sa ilang personnel ang fully vaccinated na. Kabahin kini sa AFP Health Service Command Program nga gitumong aron pagsiguro nga luwas sila sa virus ug ang mga tawo nga ilahang giserbisyuhan. Nalantay kanang isa ka personnel nga wala pa nabakunahan because she is pregnant no. So eventually kuan na gyud ni mao na gyud ni atong vaccination rate na fully vaccinated na ang mga tao diri sa diri sa Visayas Command, sir. Sa pagkakaroon, zero COVID case na ang Visayas Command apan padan gihapon ang hugot nilang pagpatuman sa protocol aron wa nay virus nga mutakboy kanila. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.